Bisan og sa habagatang Sugbura ang napil sa travel advisory sa United Kingdom, padayon gihapon ang hugot nga seguridad sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gipaniguro sab sa city government nga dili makapikto sa turismo sa dakbayan ang naasong advisory. Ano ang report? Kanunay alerto ang pwersa sa kapulisan sa pagpatuman sa seguridad sa dakbayan sa Lapu-Lapu aron dili malutsan sa mga elemento nga adunay daotang plano. Gawa sa kapulisan ang naasad sa syudad, magpasi ang Philippine Navy ug ang Philippine Air Force nga maoy mitabang sa pag-secure sa isla sa Mactan. Gimonitor man yun ni Sige sa kapulisan ang sod sa Lapu-Lapu, like sa bridge, sa mga causeway, kana siya. Gipananaw man yun na to. So hopefully on this, kay tungod manggudsad nga natay mga Muslims, naidaghang mga dayo, gimonitor yun na to. Samtang, kumpiyansa ang kagamahanan sa syudad nga dili makapikto sa turismo. Ang travel advisory sa United Kingdom sanglit padayon mang midagsa ang mga turista. Nasayran nga iko-4 sa gidaghanon ang mga turista gikan sa Britanya nga moanha sa Lapu-Lapu City. Naguna sa mga langyaw nga modayo sa upon mao ang gikan sa China, Korea ug Japan. Positibo ang Lapu-Lapu City government nga modagsa pa ang mga turista nining tuiga. Para nako, we're positive on it. Dili siya makaingon ba na makahatag bitag alarming nato diri sa Lapu-Lapu in terms of occupancy. Thursday na sila sa fourth kay it's Chinese, Korean, and then Japanese, Russian, dabrang na. Kauban si Renante Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.